Kanang pamilyado na ka, unya hilig kag barkada. Paghagad sa imuhang barkada, muuban dayon ka. Wa ka naghuna-huna nga pamilyado ka. Unaha ang imong pamilya disir ang barkada. Kay kung masakit ka, walay barkadang moatiman sa imuha kung dili imong pamilya. Si kinsa ragud na sila nga mga barkada, barkada lang. Pero kung kamatyono na ka, mutabang ba na sila sa imuha? Di ba dili? Unaha imong responsibilidad sa imong pamilya, disir imong barkada. Kay ang barkada di gyud na makatabang sa imuha. Imo ra yung pamilya. Kung aduna kay kasakitan, pamilya ka manampit dili sa barkada. Ayaw sige gukod anang tao nga wa ganahi sa imuha. Kay mas daghang tao nga deserve mutabang ug mupalangga sa imuha. Ayaw sige gukod anang tao nga wa na ganahi sa imo tungod kay wa na siya nalipay sa imuha. Mangita gyud na siya pamaagi nga kung asa siya malipay, didto na siya. Maunang ayaw mo kahadlok kung mawala na sila. Kay mas daghan pang tawo nga mutabang ug mupalangga sa imuha. Tanang pagbudo at sit on